Karon mao ang ikalimang Domingo sa Kwaresma. Unsa kahay gibati ni Marta ug ni Maria? Giisip nilang suod nga higala si Jesus. Nakatagamtam siya sa ilang pag-abi-abi kaniya. Gani, ang ebanghelyo moingon nga sila iyang gimahal. Apan bisan pa man sa tanang tawo nga giayo ni Jesus, sa higayon nga pangayuan siyag tabang, dili dayon siya diha-diha motubag hangtod nga ulahina. Sa gihapon, ang ilang pagtuo wala matarog. Bisan tuod og nakaamgo sila nga si Jesus makasanta unta aron dili mamatay si Lazaro, misalig sila nga aduna lang gihapoy maayo nga mahimo si Jesus gikan niining maong sitwasyon. Gimatuod nila nga si Jesus mao ang Mesiyas ug nga aduna siya'y gahom labaw sa kamatayon. Kining hugot nga pagtuo bisan sa ilang kaguol maoy panig-ingnan alang kanatong tanan nga nanglimbasog sa pagsabot sa atong mga kasakitan ug mga pag-antos. Luwason sa Dios ang atong mga kasakitan ug ihiuli niya ang atong kabug-os. Pamalandong. Hugot ba ang akong pagtuo bisan usahay nang limbasog ako sa pagsabot sa mga kasakitan ug sa mga pag-antos sa kinabuhi? Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong ug banhawon ko kamo o katawhan ko. Dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel. Ug unya hibaw-an ninyo nga ako mao ang Ginoo, inigbukas ko sa inyong mga lubnganan ug inigbanhaw ko kaninyo o katawhan ko. Papuy-on ko diha kaninyo ang akong espiritu ug mabuhi kamo ug ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya hibaw-an ninyo nga ako, ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo, maoy naghimo niini. Ako ang Ginoo nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kahiladman nagatuwaw ako kanimo o Ginoo. Ginoo patalinghugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dalunggan sa akong tingog diha sa pagpangamuyo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Kung ikaw o Ginoo magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay? Apan diha kanimo anaa ang pasaylo aron ikaw pagatahuron. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardya nga nagpaabot sa kaadlawon, papaabuta ang Israel sa Ginoo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan. Ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang tawo nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya dili gayud makapahimuot sa Dios.
Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa espiritu, kung tinuod man ugali nga ang espiritu sa Dios ana-ana sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan ko nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, buhi ang inyong espiritu tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang espiritu nga anaa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. May usa ka tawong nasakit nga ginganlag Lazaro nga taga Betania, ang lungsod ni Maria ug sa iyang igsuon nga si Marta. Mao kini ang Maria nga mibubo og pahumot sa tiil sa Ginoo ug gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsuon. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta, nagpadalag balita kang Jesus nga nasakit si Lazaro ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Jesus niini, miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Jesus ni Marta, ni Maria ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siyag duha pa ka adlaw ni adtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, mamali kita sa Judea. Ang mga tinun-an mitubag, magtutudlo, dili padugay nga ang mga Hudiyo nagtinguha pagbato kanimo, busa nganong mobalik ka man didto. Si Jesus miingon, may napulog duha ka takna ang usa ka adlaw dili ba? Busa kun ang tawo maglakaw sa adlawng dako, dili siya madagma kay hayag man. Apan kun maglakaw siya sa gabii, madagma siya kay ngitngit man. Gisulti kini ni Jesus ug midugang pagayod siya pag-ingon. Ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan muadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag, kung natulog lamang siya Ginoo, mamaayo siya. Apan ang buot ipasabot ni Jesus, mao nga si Lazaro namatay na. Naghuna-huna sila nga naghisgot siya og pagkatulog lamang. Busa gisultihan sila ni Jesus sa walay lipod-lipod. Namatay si Lazaro, apan tungod kaninyo nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya aron motuo kamo. Adtuon ta siya. Si Tomas ang ginganlag ang kaluha, miingon sa iyang isig katinun-an, manguyog kitang tanan sa magtutudlo aron magpakamatay kita uban kaniya. Sa pag-abot ni Jesus, nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa lubnganan. Ang Betania nga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria.
Si Marta miingon kang Jesus, "Kun dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon, nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon." Si Jesus miingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Ug si Jesus miingon kaniya, "Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako, bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako, dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Ug siya mitubag, "Oo, Ginoo. Mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan." Human kini isulti ni Marta, mibalik siya ug gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria ug giingnan, "Ania ang magtutudlo ug nangita siya kanimo." Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog siya ug midali paggula aron pagtagbo kang Jesus. Si Jesus wala pa moabot sa lungsod niining higayuna, didto pa siya sa dapit diin siya tagbuan ni Marta. Ang mga Hudiyo nga didto sa balay, uban kang Maria aron paghupay sa iyang kaguol, misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya ug midali paggula. Naghuna-huna sila nga moadto siya sa lubong aron paghilak didto. Sa pag-abot ni Maria sa dapit diin didto si Jesus, ug pagkakita niya kang Jesus, mihapa si Maria sa iyang tiilan ug miingon, "Ginoo, kun dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon." Nakita ni Jesus nga naghilak siya ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya, ug natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing ug nanghupaw siya. "Hain man ninyo siya ilubong?" Nangutana siya kanila. "Dali ngari og tan-awa, Ginoo," mitubag sila. Ug mihilak si Jesus. Tungod niini ang mga Hudiyo miingon, "Tan-awa, pagkadako gayud sa iyang paghigugma kang Lazaro." Apan ang uban miingon, "Dili ba gipabuka man niya ang mata sa buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro?" Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus ug miadto siya sa lubong. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. "Kuhaan ninyo ang bato," misugo si Jesus. Si Marta, ang igsuon sa namatay, miingon, "Ginoo, baho na siya karon, kay upat naman kaadlaw nga gilubong siya." Si Jesus miingon kaniya, "Wala ko ba ikaw sultihi nga makita mo ang himaya sa Dios kun motuo ka?" Ug ilang gikuha ang bato. Unya mihangad si Jesus ug miingon, "Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako, apan nagsulti ako niini tungod niining mga tawo nga ania dinhi, aron sila motuo nga ikaw maoy nagpadala kanako." Ug human niya isulti kini, misinggit siyag kusog, "Lazaro, gula ngari." Ug migula ang namatay nga binugkusan og mga bindahe ang iyang mga kamot ug tiil, ug ang iyang nawong pinutos og panapton. "Badbari ninyo siya og palakta,"
giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.